Balik makapuso sa GMA Regional TV Live sa miaging mga adlaw, nakauban nato ang kadagkuan sa MCIA sa airport aron pakisayran ay ilang mga pagpangandam sab sa new normal. Karong buntaga magpakisayod sabta sa estado sa atong mga pantalan dinhi sa Sugbo gikan sa Cebu Ports Authority. Makauban nato karon ang General Manager sa CPA Leonilo Miole. Good morning, GM. Good morning. Good morning, Nico. Yes, GM. Good morning. Yeah. Kumusta na karon atong mga pantalan unsa na estado sa mga pantalan dinhi sa Sugbo taliwa ni atong giatubang karon nga COVID-19, GM? You are outside the port. Nibong kang ang traffic sa Cebu Port sa muka. Congested kayo. Right now, wa na kay makita sakyanan. Di ba? The same thing is happening sa port. Katong wala pa'y COVID, puno kayong tao, puno kayong karga, sakyanan. Karon in town, mingaw kayo. Hilabihang mingawa. So as far as our port is concerned, yan na. I mean, I don't know. It depends kung asa ka dapit. Nga malipay ka magtanaw o mag-goal ka na magtanaw nga walay karga. But then that is the situation now. But as far as the other end of the port, ang international port nato, medyo busy siya. Ang domestic lang na medyo hinay. Yep. Comparison lang takadali, GM. Di naman yun ta. Pre-COVID days, GM, kumusta? Doon na kay mga figures sa passenger traffic, cargo volume nato sa atong mga ports before nahitabo ning COVID-19 o karong panahon na? Sa month of January 2020, wala pa'y COVID na. Wa pa. 1.2 million Alright. pasahero, the whole port system, Cebu. Taas pa kasi 2019. 1 million lang. In February, taas gyapon dia. In March, nalaog na. As far as April is concerned, which is the last month na among statistics karon, 158 na lang in town. Ang pasahero. And last year, 1.2 million for the same period. Pero karon, GM, ato klaron, wala man yung mga passenger traffic karong panahon na kay wala may inter-island ng mga biyahe, pero ang cargo padayon gihapon. Ang cargo padayon gihapon kay ang ingon lagi kung undangon mo karga tay makaon. Sa 2020, April ang tasurihan siya, ang April mo kasama kayo. 1.2 million metric tons ang April. Okay. Karga. In 2019, that's 1.9 metric ton. Meaning, ni-decrease siya by about 37%. So, magdula tadi ang cargo sa domestic ni-decrease by 37%. Ang pagguwa sa Cebu, almost the same, 34% ni-decrease po. Masabta na to na kay ang number one magod ang issue kung ang mga manufacturing firms kung wala magtrabaho o nagsera ang mga firms, wala po tayo karga maabot ato. GM, tungod aning pag-streamline sa operations, wala pa magito yung mga pasahero karong panahon na di kalikayan nga maapektuhan sab atong mga personnel sa CPA. Doon na ba kayo mga estimates kung pila ni atong na apektuhan karon? Panalitan ba GCQ ta? Man akong estimate to be about 50% unta, usa. Just so tawag na to ma-minimize na to ang contact infection ba for the meantime. But we have done everything also right now nga to save also our people na bugamit sa pantalan the event nga na IGCQ, right? Nami piturahan nga malugar sa pantalan nga hindi kaabot nimo sa pantalan kabalo ka sa tindog para naay automatic nga social distancing, di ba? Face mask, automatic nami mga foot baths. Foot baths na kada entrance sa opisina, sa pantalan na ay foot bath available para to prevent the contagion. Dapat may mga washing stations karon. O 24 man siguro na washing stations karon ni scatter around the ports, including some ports karon sa gawas. So these are prepared. Ang problema lang namo kung dapo ang mga empleyado, ang mga pasahero. Kay number one na ba, kita na ba sa Cebu pinakadagang pasahero? That's about, gamay na kayo siguro 15,000 a day ang pasahero. Una-una ang magdapo na sila abot
Ang social distancing lang siguro amot asa paingon, asa mo amot ang pila. That's the whole trouble. So we'll have to plan also to tell all our people also that essential travel lang yun kung pwede. Unta. GM, unsay mahitabo sa new normal sa pagsakay og barko na unya pohon? Kung katugtan na nga makalabang-labang na itong mga barko, mga inter-island vessels, kining mga pagtapad o pagdasok sa sud sa barko or ang kining mga accommodation, GM, di na ba tugtan kining magtapad ang mga pasahero? Doon na ba gyud dapat distansya, space between passengers? Naagyuda kay ang mga vessels will be provided also with kanang mga areas kaya mag social distancing ba di man ka pwede na parehin natin magtupad lang mo. So sulod sa barko social distancing. What we will need now under this new normal is patience. Patience ang number one. Kay once magsugod na gyud ang new normal, problema gyud ang pila. Problema ang mga protocols. We need a lot of patience from our clients. So that's what we want to tara ipa-adto sa mga tao nga unta as much as possible. Kung nakaka-transaction at kang sayo or mag-online ka or kung sakay makagbarko, travel ka, please, essential travels lang unta. GM, naamoy gi-issue karong bag-o nga administrative order, di ba? Inyong gi-waive ang kaning berthing fees, anchorage fees sa pantalan. Para unsa man ni GM? As long as wala ka maglayag, wala ka magbiyahe, wala kayo bayad sa available mo lang da, ang berth, why bayad. But for those katong nagbiyahe, baka da ka diyan to nagyapon siya bayad. Sino? Na ay gamay nga discount. Alright, GM, to close this, basig doon na kay mensahe sa publiko. Kabalo na ka sa new normal, we have to do a lot of, we have to continue with health protocols. Di na yun ang mawala sa new normal. Health protocols would be there permanently. And that would require your patience, pati ang among pasensya. Kung nagmudumag anak, na apil lang yun ako para kami po dili maglisod. So, Nico, again, salamat sa interview. Salamat sa mga naminaw. To you and your listeners, again, good morning. Magpasalamat migdako sa kagayunan karong buntaga. Thank you so much, General Manager sa Cebu Ports Authority, Leonilo Miole.